Yan, nagpakyaw na si Paulina sa iyang mga May dinuguan. order to May go. dinuguan. Magdinuguan siya. Niya ang may-ari ng Phil Cuisine. Da. Naghanang ka doon, imo ka na. Day, ini. Ay, dito ni imo. Kasa may mo resibo. Kaya ako na ito ang pitch. Awa ko. Bayan rin. Busog kay Kuday. Salamat kayo. Sa next time, sus, limutan natin ang mag-video sa atong kaon. Nalimot, Jud. Na. Ayaw na. Pesa. Ay pa, magsayaw ka. Okay. Nagkunato ako ng mukbang na ako ganina. Yabo. Okay naman doon. Alam mo yung tato nagtaon ka nag-video. Kaya utang mo sa YouTube. Binalaki. Kasi ano, si Mark. Ready to go. Okay. Relax na ka diri. Kaya wako ka video ganina. Dira ka itong thank you, Phil Cuisine. Ang mga tugo na ito. Nabusog na ka daw? Iakot nito, dessert na lang. Nagbuhat pa si Paulina. Nabusog yun min, sakit akong ngipon. Ang gikaon kay puspas. Kuha nakuha ko among gikaon ganina da. Silang. Thank you for watching. Bye.